Okay, mabini di ay. Sus, Ginoo. Doon ako nindot nga ipaambit ka ninyo. Ako niya nang i-post sa Facebook o sa YouTube nga ang Barangay Marcelo katong nalangan bitaw nga water spring development project nga 30 million. Well, ang nindot nga balita, mobalik na og trabaho or matapos na kanang maong proyekto. 5 ka barangay ang makabenepisyo niya na. Nga balikon nako, ayaw yun ninyo kalimti ang inyong konsihal diha. Si Kagawad Levito Amor Baldo nga maugyoy na ning kamot naguntingkay sa maong proyekto nga karon. Nindot ang resulta kay ang provincial government, ang Kapitolyo mismo na niguro na nga matapos gyud kining maong proyekto. Nya kalabot ni Kagawad Levito Amor Baldo. Nya tumiyaging sesyon nalipay gyud ta. Ang mga taga Mabini nalipay gyud nga padayon siya nagpakabana sa kahimtang sa inyong lungsod. Privilege speech ni Kagawad Levito Amor Baldo. Okay, we go to privilege R. Anyone who wants to avail? Madam Chair. Honorable Baldo is recognized. Thank you, Madam Chair. Can I proceed, Madam Chair? Yes, you have the floor, Honorable. Thank you, Madam Chair. Good morning sa tanan. Morning. Kini ang privilege speech. Kanang follow-up lang siya. Follow-up lang ko sa about sa mga gipangutanan ni Mayor na hangtod karon wala to kanya ibag. Katong tulog ka bahin na ang pangutana. Itong una, about sa paglambigit nila sa 30 million water project sa Marcelo. Ikaduha, katong mga tulog ka project na gisugda na nga wala pre-bidding. O ikatulo, katong paglambigit sa ito BL Builders ang supply sa bunbun o mga bato diri sa itong lungsod sa Nabini. Ako lang nising i-follow up kay hangtod manggod doon mo pagkoy tubag ang ato ang mayor. Almost 3 months na akong nagpabot. Mao po ni pangutana sa mga ubang tao nga nangutana sa wa kung itubag na ba si mayor o nga ang ibalik-balik para matubag po ni mayor kung asa po iyang komento about na murag sayon naman siguro na tubagon kung dili tinuod ang mga atong mga gipang pangutana po sa atong mga katawhan sa Nabini. Main ko nga dili gid ko mounong dani pagpangutana hangtod di mo tubag si mayor bisan pag mahuman na gatong termino hangtod 2025 ako yung balik-balikon sa pagpangutana si mayor na kay dili man lang ako ang nangutana kundi ang ato pong mga katawhan sa Mabini. Oo, kung tinuod pa gyud so si mayor lang gyud ang makatubagan na. Dahil po sa di-post ni Brian Tanlim sa Facebook sa group chat sa taga Mabini worldwide katong iyang giingon na nag-ingon ko nota nga siya may general contractor sa 30 million project sa Marcelo. Actually ang itubag pero nahimo lang bias kay dili sila ma-approve sa ang mga admin sa taga Mabini worldwide. Mao nga dili na nako siya tubagon para makaabot pud sa iya. Actually wala man kuningon nga siya may general contractor sa GCMG kay lahi man ang nakabangan. Pero ang akong giingon ang gipangutana nganong nalambigit siya nganong siya man ang area project manager sa mga kumpanya o iya pong mga number ang nakabutang dito sa contact details sa mga kumpanya. Iya ang mga cellphone number, iya ang telephone number o iya pong mga iyang kamag-anak ang isa sa mga trabahante sa mga kumpanya which is
bawal gyud na siya sa ato kay natay balaod na conflict of interest ang tawagan na sa atong balaod. Mao ang explain sa iya kay murag nahog manggug gipagawas ni Diyan nga kananay ato siyang gipasungillan nga siya mo'y general contractor. Daghan ang pamaagi na makalusot sa mga pero dili ta wala po ta nagbutak-butak kung okay na. Pero mo lang po niyang ikastorya kung panalitan tinuod man o dili o tinuod man. Kining balaod na to sa ato ang lungsod o sa tibok mabini sa procurement law. Daghang paagi nga ato ng malusutan. Daghang paagi nga ato ng madinay sa laing pamaagi. For example, ganun mo gamit ang laing tao para lang makakwarta ta sa atang lungsod sa Mabini o sa tibuok lalawigan sa Bohol. Ang ikasultiana, malusutan man ato ang balaod sa tao ining kalibutan na. Pero ang balaod sa Diyos dili gyud na nato malikay malusutan. Kay pwede ta na ng karma gyapon ang atang naputong. Kay kung ato manggong negosyoon ang ato ang lungsod sa Mabini, luoy ang mga lumulupyo nato. Kita na gyapon magantos. Kita na gyapon ang magsagubang sa kalisod. Bisan pag may daghan kag project nga nahimo, pero ang atong mga project wa ta kay bawo kung unsa kadako ang atong gigasto. Mga kita na gyapon magantos. Mabot gyapon ang panahon o mulabay ang mga katuigan nga si Mabini maulang gyapon. Naglingkod lamang gyapon sa Mabini, wa ni barog. Kaya nga itong mga katawhan mo ay nag-antos sa kahuntumang kalisod. Mga na yung kaistorya, kung kaninyong tanan, yan ay karoon, minaot ko nga inyong mataga pagtagad o makamasabtan o kung sa man ang akong i-privilege karong pagtaga. Kaya kining tanan, dili man para sa tuwa, kundi para sa tinuok katawhan sa Mabini. Kaya kung limpyo ang pamalakad sa Mabini, kung wala alay mga politiko nga nagpahimulos sa tanang mga negosyo sa Mabini, sigurado ko, o sigurado tang tanan, bisan ka mo, dyan ha magsugod ang pag-asinso sa atong lungsod. Huwag daghang kayong salamat. Masapot ko may contact. Thank you, Madam Chair. Thank you so much, Honorable Baldo. Okay, mga taga Mabini, kinatunta nga nabati ninyo ang privilege speech sa inyong kagawad, Levito Amor Baldo, nga ang tanan katuyuan, wag ilain, ang sumada ning tanan alang sa kayuhan sa inyong lungsod. So inatunta, dasigo ninyo ang ubang konsyal sa Mabini, nga magpagabana usab kung unsa na kahimtang sa lungsod sa Mabini.